kumusta man in taon mo ni Bakwit tinuod mo kagabi sa kusog nga bundag sa uwan? Di ba quit sir, kaya ang amuang balay, nasudlan na dyan siya sa tubig baha. Ulo. Kaya dyan kusuga. Wala ka. Oy, unsa orasan mi kusog ang kaninang bundag sa uwan nagsugod? Mga alas 8 sir, nag-ulan na, wala pa man kayo, may gani, kay dilipod tao, mga alas 10. Wala na sir, na ang baha alas 10. Taga-asa kutob ang tubig baha nga misulod sa inyong balay. Tagahawak na sir. Hagoy Ginoo ko day may sil. Perting kusuga. Perting kusuga sir, oy, unya, may gani kay nakabakwit niya, mga taga-tuhod pa, pagbalik sa kong igagaw sa mong balay, tagahawak na. Sus, Ginoo ko. So paspas ba? So paspas. Ang pagsaka sa level sa tubig? Paspas ang pagsaka sa level sa tubig kasamang Marcel. Paspas jud sir, kay sige man jud gihapon og ulan, walay undang ang ulan, maong wala pa pangkuan sa tubig. I see. Asa mo nag-evacuate kagabi sa pagkusog o pagsaka sa tubig baha? Basketball court lang sir sa Picarbay, Arumahan. I see. Unya, hantod sa orasa mo dito. O naapa mo diya karon? Malin mi sir sa reading center, hantod may karong buntag. So naapa mo diya sa reading center karong buntag. Wa pa mo sa inyo mga panimalay. Nag-uli na meron sir sa mong balay kay manglimpyo in taon kay ang lapok na napating nagana sa mong sulod. So subside na? Ni subside Okay. na. Okay. Pila mo kabuok sa imuhang pamilya kasamang Marcel nga mi evacuate kagabi eh? Tulo lang mi sir, akong duha ka anak ug ako. Ang imong bana di ay taon sa day. Oy, puros Ginoo ko. Asa man di imong bana? Nagtrabaho sir, nasa Digos, wala man ka uli kay katubawan to naging semana nag-uli. Unya, nakaya nimo imong duha ka mga anak nga taga-tuhod ang tubig? Naaman nino na ko mga silingan sir nga ako ang mga igagaw, uyuan, tabangay lang sir para makalabang kay amo ang agyanan nga tulay, nabta naman sa tubig. Taon sa day may sil. Oy. Tagahawak man ka to gabi eh. Wa man ka mahumod ang inyong abuhan. Wala man noon sir. Elevated na, Elevated man day, no? Unya, Oy. unsa may mga na-damage nga mga gamit ninyo, ma'am? Oo, kasamang Michelle, unsa daw mga damage nga mga appliances baka nato daw mga kanang butang nato matupan ni day Michelle. Wala na inadamit sir kay pag Mayo. hilit ko sa baha, amo naman ginahinay ug aswat pataas. Mayo. Pangsakat na tanan. Mayo day. May pagka-train yun. Oo. Katong gisundan nga bahaan ni kasamang Michelle, katong nabitaw na adod nga taga kadaatan, asa mas kusog kini karon o katong dunay naanod nga taga kadaatan nga natabunan in taon tuntuan tong taga kadaatan og kanabitang lapok ang iyang tibok lawas. Mas kusog giron sir. Agoy day kusog day ni Runday. Mas kusog karon kung ang niagi nga ang ubang balay wa nasudlan karon nasudlan na jud siya tubig. Mga bana-bana nimo kasamang Michelle, mga pila mo ka pamilya tanan nga nag-evacuate kagabi para sa safety ninyo. Mga nasa pulo rami ka pamilya sir, nagsulod sa isa sa reading center. Sige, okay.